Subscribe tayo ka ko. Ispili yun ang subscribe eh. Basta sir. Basta subscribe ko sa mga sir. Kailan ano? Nawa lagi. Sinati Barba lagi idol na kay ni. Siya gid lagi oh. Sakay ni karon. Kakwarta yung dako ni karon. Uy, bay. Uy, sir. Uy. Daan ka pa lagi sinati Barba gid lagi oh. Kailan di ka sa kuha? Kailan ikaw sa imo sir eh. Ano naman? Sige, ikaw bitong pimitin ako sige tanaon sa vlogger sir. Gwapo gi Diyan mga. ako skuan bay ha. Kanang biglang liko kanang pawala ha. Sige sir. Kaya nakapalo di ka sa akong kuhan channel. Sige, follow si mo sir eh. Hindi nakasubscribe ka. Subscribe kayo sir. Basic pa soccer ng imo ha. Dili sir eh. Idol tabi ka sir. Ikaw yung idol sir. Ano man lugar? Mga tsada mo kadi mo mga video sir. Dili para nang uban nga mga ilas-ilas kayo. Mau po. Na po lagi. Kadali lang baya. Hello pre. Cancel na sa tong upat ka traktor pre. Cancel lang to. Pero ang duwa ka kuan sports car ako na idayon. Tagay lang ko kuan siguro. Taas lang ang panahon para makapag-una-una. Ako dayon ang paliton. Mga kuan siguro. Unyang hapon. Paliton ako na hapon. Naka kuan. Alas 12 naman karon. Pidag mga kuan. Taas nga panahon siguro sakto. Taas ng mga panahon siguro. Alas 12 karon mga 12:30. Paliton ko na duha ka sports car. Ayaw lang ng Lamborghini o mga Ferrari kay sumo na kay na mo na ginagamit perminti sa mga networking paibog. Ano ta mga unique kanang mulay ko yan ba? Sige pre. Kanang unique nga sa unit ayaw ng mga kuan mga ginapayag. Ginagamit paibog-ibog sa mga networking. Sige pre, kita-kits pre. Going na mi pre. Kaya ako nang istorya sa driver's taxi kay idol mo dagi kuan ni day. Talag sarap ni Metabo. Sige pre ha. Okay, sige pre. Dagan mga sikat nga vlogger good. So naman noon kang ako naman ay mong ga. Ikaw ay itong idol ay sir. Ulugan. May mga videos nga ba? Tsada ka sir ba? Di pa lang uban ba sir nga? So mali lang Ilas kayo. mga patagin hilason na nang uban good. Bugiro. Wala rin ha, wala. Dia inainay lang kay. Dagan ra pag mga chicks dari oh. Ganong ako maging mo ganahan Jesus kintaw dagan gani kayo usay gani magtukag sa dili mo lagog mo walay nakaila sa kuha. Kaya ang uban gani gapangitan sa kuha. Jesus kintaw na lang yun mabitaw na sige ako filter basta mag-vlog ko. Akas sila sir wala man nakapanganaw sa mga video sir wala sila sito sa yung mga vlog sir. Pero ako sir sus number 1 ko yung idol kaya sir. Ana yun. Grabe gid ko nimo ka idol ba? Sige. Sige lang kay makabalos lagi mo ko nimo po na. Sige sir. Ano lang lingkamot. Pero idol man juga kay kanimo ka. Idol kay nako sir eh. Sa ipariti ka be, sige anin ni. Ipariti ka sa tanan mga vlogger ha. Ngay mo na ilan. Sige sir. Sa 1 to 10 kapilaman ko. Sa 1 to 10 sir. Top 1 ka sir. Top 1 Grabe. Idol giduri ko niyo. Nagkali akong naong. Ay Sus, grabe po ka. gwapo ba ka sir. Wala ba siguro kay kwarta siguro nga. Dili binaw sir eh. Gwapo. Idol sa sir. Antay, ha? Pinaka number 1 nga vlogger sa kuha sir. Okay, natin barba gilugar ha. Nati Barba kay sir. Sige. Nagyan basta ang importante nga kuan. Ato ni. Okay, dera ko na. Sige sir. Okay. Palong lang na metro. Ay la. Buwa nga sir, nakalimot ko sir. Ikaw ang idol nga ginagawa ko sir. Buwa nga sir. Ay, murag modo sa galing nimo ba? Nalimutan kaya ako sir. Sige, magtanaw ko si mo sir. Karoon pa nakita mo idol sir ba? Baguhan lang ka na baguhan. Pasinsay ka sir. Sige. Palong metro dai.
Oh. Ayun na lang, idol man juga ko nimo ha. Idol kay nako sir. O na City. Panigarin niya na nimo City kay kapoy biya kag hatod sa kuha. Ikan kag City. Kuan tika. I-shout out tika. Isa ka bulan sa kuang kuan content ha. Sige, Okay na nimo? Salamat, Isa ka bulan tanan content nako shout out ka ha. Sige sir. Sige. Kare bala sir. Lamat ki sir. Okay. Amping dia ha. Sige sir. Amping po sir. Salamat. Atay ning tawana. Abi ko mag kaila sila may kwarta. Saon man ning greetings nga di ta kwarta ni. Ay, Oy, sir. kailangan limtan ako cellphone. Sama sir. Cellphone ako, cellphone. Sige sir. Okay, butbut ka? Wala sir ay. Marag butbut lagi ka. Ay tulay ka na ako sir. Sir. Ay sir. Ay tulay ka na ako sir. Sige, ito ako. Napukoy limtan isa na ako. Hi mga kanat. It's shout out time mga kanat. Shout out time. Okay, shout out Brad. Shout out kay Cyril Ramirez. Okay, shout out tayo ma'am. Shout out po ko kang kuan kang John Mark na siya ay kuan YouTube gyapon kuan iya gaming. Princess Cyril TV shout out paki-follow po ko Princess Cyril TV. Og kam Brad Chris Mondihar na po siya YouTube channel Papa Tonix TV, shout out paki-follow po ko Papa Tonix TV ha. Og ikaw Brad, shout out. O kang kuanday kang Erga Raot Gamaw. Sir, Okay. shout out sir. Ma'am na siya, shout out ma'am, Erga Raot Gamaw. Shout out og shout out pa rin ko kang Brad Jong Mario Alvarezi, board member sa kuan First District sa Bukidnon. Shout out, daghang salamat.